Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon, mga higala, nia ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. Nikay! Mahal ko! Tinuod na ba gid ang imong gisulti, Toto? Nikay! Nikay! Ikaw ba na? Oh, Toto. Ako ni. Salamat nga niya lagi ka. Tinuod bang niya ako nabati nga mahal ko nimo? Oo, mahal gyud kayo. Suod ko ta, mag-uon ko gumawa ka, Nikay. Ah, mahal nga hari, ayaw piyo nga ang imong mga mata. Oh, ang hari! Nikay, tabanga ang atong amahan. Mahal kong hari, maluoy ka. Ayaw kong biyae. Maluoy ka. Mahal kong hari. Mahal kong Reyna. Unsa nahitabo sa amahan? Nikay, Nikay, salamat kinay balik ka na. Tabangi ang imong amahan. Dako kaayo siya og samad sa iyang o. Amahan, kumusta ang imong pamati? Anak, ampingi ang inyong inahan. Dili. Kinahanglan mabuhi ka. Gamahan ng perlas. Alima ang samad sa akong amahan. Hala! Inanay nga napapas ang samad sa usari! Gamahanan ka na gyud kayo, Nikay. Amahan kong hari. Anak, anak, nahanaw na ang sakit sa kulawas. Ay, salamat, salamat! Wow! Salamat! Salamat! Nice G! Nice G! Salamat! Natibuok na gyud pagbalik ang akong pamilya. Nikay, kaluha ko. Nisa, salamat sa pagbantay mo sa atong inahan. Samtang tuwa ako sa layo. Gikalipay ko kaayo ang imong paghibalik dinhi sa kalibutan silang pirong. Kinahanglang magsaulog kita. Pero, sa dili pa kita magsaulog, may ipakita na ko ninyo. Sunod mong tanan ako. Nakakita ba kamo ni anang nagsandig sa kahoy? Oy! Kaila ko, anak, kaila ko, anak. Ang barangan ka na! Rosa, ikaw ka na? Ayaw pagduol kay ako! Ikaw ang nagagibala sa akong kinabuhi! Hoy, hala, hala! Doon na sa day drama sa pamilya dinhi sa laing kalibutan! Rosa, managsuon kita. Dili na managsuon! Kay kung managsuon pa ta, pinangga sa bunta ko sa atong amahan! Wa ka na panggaas atong amahan. Sukad nga nagpaulipon ka sa gahom sa imong maninay. Ang itom nga diwata. Siya lang ang nahatag ka na kong pagmahal. Gimahal ko ikaw isip akong igsuon. Apan gusto mong angkunon ang tibuok pagmahal sa atong mga ginikanan. Lakip na ang pagmahal ni Haring Burak. Tungod kay ako ang angay mahimong rayna ni Ining Dapita o dili ikaw. Husto na! Ang dautan. Dautan yun. Ug angay ning silutan. Pero may gahom siya ni Kay. Natabunan ang iyang gahom sa itong mga perlas. Sa perlas na lampirong. Kung mao ka na, gawas no na ang kalibutan ng pirong sa itong mga gahom. O, Nisa. Ugwa na usab dinhi ang itong nga diwata. Oy, unsa? Ang itong nga diwata lang ang makahatag og kasamok sa mga tao nga gusto niyang himuong ulipon. Amahang hari, ikaw na ang angay nga mohukom kung unsay silot nga ipahamtang nimo sa barangan. Ikaw ang nakasumpo kaniya. Ikaw lang ang angay mohukom kung unsay angay nga isilot kaniya. Kung mao ka na, bad-on ko siya sa among kalibutan. Ayaw! Maluoy ka! Ayaw ko ipalayo sa kalibutan siya lampirong! Ipalayo ko ikaw sa akong mga ginikanan. Ug mao ka na ang silot nga angay kanimo. Buot mong ipasabot ni kay nga mamauli na ta sa atong kalibutan. O, Toto. Anak ko, ayaw kami biyai. Inahan ko, kinahanglan ipalayo ko kaninyo ang mga daotang gahom. Oo niya, adto na siya dito maghasik na lagi mo sa atong kalibutan. Wa na siya gahom pa, Lola. Oh, kung mao na, mangandam na ta. Unsa may imong andamon, anday? Ay, magdatag ba to nga handuman na nato nining kalibutan na ning atong nasamukan karon. Manguha kog nindot nga mga bato, ha? Yay, doy, doy, doy. Ayaw nagbaligya, doy, ha? Nikay, mo balik ka pa ba dinhi sa kalibutan sa lampirong? Ang panahon na lang atong agdonisa. Pero, malipayon ako. Nga nahibaw ko nga doon na gyud ako'y ginikanan og igsuon. Nikay, Nikay anak ko. Ayaw kabalakan ako, inahan ko. Makamaon ako manalipod sa akong kaugalingon. Unya, ang perlas sa lampirong. Ibalik ko siya sa dagat. Ah. Mao kato ang dapita ang angin niyang puyan. Gawas pa. Dili ko gusto nga mahimo kong gamahanan. Nikay, magpaabot kami kanimo. Ayaw lang paglaom amahan ko. Sige, pangandam na kamo alang sa itong pagbiya ni Ining Dapita. Ah, kani, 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 kaning mga talatsaong tanom ang akong dadoon. Ako ning padaghanon sa atong kalibutan. Oh, anday. Ah, niya na. Daghan na kog bato nga nada, mga nindot og kolor nga mga bato. Lola, ha? Oh, Oh, nagunsa mo diha, ha? Ay, to, pagdasan og kanang bato to, aron mahimo na to nga dumanan din eh ba? Unsa man ba to ang akong dadon? Mga nuliding man ang mga tingaw to. Ay, man ako. Limot ka. Ay, kanang mga bato nga nindot og kolor. Ay, da. Kinilang ko sa akong dadon eh. Kani, kani, kani. Ay, oo, oh, oh. Mo na batuha to, ay, muram naglugod. Mao ni mahimo na akong lugod. Di pa ni mawa kay gamit mo kay ni sa tanang adlaw na akong gamiton, di ba? Yo, niya, haay naman si Nikay. Ay, nanamilit pa siya mga ginikanan, Lola. Ay, musugot na gyud ko nga mga sawa ka nang Nikay Toto kay anak man dai na siyag hari. Ikaw ba pa sa anak hari sugod ka no? Hey, ila. Pagbag-o na. Ayaw pa ko kining apo mong leading man. Ay, pero Aba, ay, ikaw gyud ka ang leading man ni Nikay Toto. bitaw, bitaw. Batia gini mo doy oy doy. Ah, Doy doy batia ni mo doy. Nagduwa-duwa ka na ko nay. Di ka gusto nay. Oh, ako ang manggod ba? Kasagaran manggod sa mga leading man, mga gwapo man kayo, o tarong manulti. Pero ikaw ay may pagka sikaw man ka. Agay, agay. Sakit ni mo manulti day katarong na ko. Katarong na ko manulti niya. Aw, ay, nagsulti ra man ko tinuod. Ah, uy, Nikay. May kay naabot na ka. To, andam na ba mong tanan? Oo, Nikay. Pero sigurado na gyud ka nga mamauli na ta sa atong kalibutan. O, Toto. Pero unsa man ni? Mamaulit ta niya asam taagiin eh. Tabangan kita sa gahom sa lampirong lala. Tuod. Toto, Tay Andoy. Oh, Gunitin na ninyo ang ginapos nga barangan. Oh, tuod no? Dali, barangan. Dali, dali. eh, Madam Barangan, sorry na lang ha. Pero kami na sa higamhanan karon. Puii ko! Ayaw ko ninyong dada sa inyong kalibutan! Ayaw! Gamhana Perlas, ibalik kami sa kalibutan uban sa barangan. O pagkahuman, mahimo ka na mo balik sa dagat. Oy, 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 oy. Kuno pamilyar ko ning hangina da. Pangandam ka mo! Anian ang alimpos nga mudaka na itong balik sa tong kalibutan! Ayaw mo! Ayaw ko ninyong dadaan! Magulitay kitang tanan! Gunit, gunit ako. Kunin ako ni kay gakos lang, gakos lang ko ni kay gakos. Aray, aray ko, patay na ko, namatay na ko. Ay, buhi, buhi pata, buhi. Buhi pata, oy, makataparos pa ko to, oh. Agay, agay. Oh, buhi pata. Unsa naman ni ay? Agay. Malamba naman sa ta. Kasakit sa kong abaga. Ah, mapay doon na pa ni Samad. Ah, uy, uy. Nakuha akong samad sa kong abaga. Ah! Natambala naman ka to. Ah, salamat ikay. Hain ang barangan. Wa! Wa Wa makauban na to ang barangan! Ah! Thank you for listening for today's episode and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!